Dalo gyud ka. Dalo gyud ka. Dalo gyud ka. Dalo. Dalo bangi ko. Dalo ko. Oh, what a nice view. Muna layo kay Mignilakwan. Balhin rag baka layo kay silang Oh, tilaw sa. Tilaw kay. Tilaw sa. Okay. naman tamo tilaw palaw. Ug karon mga wakwak. Okay. So ako gulag kapila ni nga vlog. So basta kay karon nata karon sa Kabuyas. Nata siyang balay nga ikaduhang balay nga under construction pa. Magalay naman gud sibuyas sa balay. Galay nagbalay. Do, magalay na nagbalay do. Kay So karon kay hapit man mag-ulan, so magluto sa lamandaan me. Kay karon kay di pa man pud mi kompleto go. Kay kato mga kauban nako, wala pa unya pa tumuapas. Muapas man sila kalaon na. unsa man imong giluto? Ha? Unsa man imong giluto? Karon magluto taglat ang baka, alas kordo na. So karon tuhado sibuyas gahaling, ang ipaling. Kay ako may magluto. Ikaw mo chef. Siya'y haling, pero ako'y luto man. So kinsa may cook ana? So ako'y ko. Ay ikaw cook. Asa ang karne? Ha? Ito bukan lahat ng baka guway karne. Lahat ng baka Yung baka, manok man. So karon ato ang kuan ani kanang mga lamas anang tong gamiton ay luya. Pakitang loya. Naili yung gamit kamatis gyud. Pakitang kamatis. O kada magluto kung lahat andi yun na mawala ng sibuyas dahunan. Sibas dahonan. Ang problema kay wala sibuyas Bombay tay tuod. Sibuyas Bombay yaks na yak. Sa kani yung cameraman ang dol pud gamay sa klaro nang Dili makita imong gi-slice. ha. Ay kabala ka importante ako. Ah, sige. So karon ang atong i-slice sunod kani atong sibuyas dahunan. Drink. Ha? Di man din kay pagkaanak mo. Sugo ginapapalungon. Tanong ba ng pagkaanak? Kamatay. Ipapalo mo guys kayo duma kay Juan. Bot. Narakuha ni mabot man kanang kulayo kay ka. Ang wa ni mo daan gidlundan og kanang kuan. Kanang Unsa na kanang tanglad? pagtanglad kay pagkaon naman sa ilo nun. O kabuang. Ilunod ang tanglad ba ko tanglad. Ilong piha ako kayo ipapalitaw ng tanduay, gauna kag tanduay. Kang hangin ay. Do, lisod ba daw mong tubig ani do? Dili. Basta laman mulan lang. Mulan, basta muulan, mapunong barel. Punong baril. Kapalo mo guys, sa technique ani para dili maghilak mo na mag-ihiwa og kang sibuyas. Sana. Ayaw ni kuan ani ang ugat. Kay once nga maputol na, lahiran ni mo kuan karon dili ka man naghilak. Kay mo man ni ulo ikaw kuno kuag ulo. O di gyud ka kahilak kay wa man naman kay ulo. Slices sa ninyo putlo ng iyang ulo-ulo niya. Kay maghilak gid mo. So to na lamang ang nako kay taga secure ko. Sige. Sige, padul sa mata, ipadul sa mata. Ipadul sa mata. Klaro ano sige. wa ko gahilak. Pero yung tawda na pugpungungan naman na. Yung maghiwa mo, hiwaada ninyo. Og maghiwa mo hiwaada ninyo. Di ba, og maghiwa mo, hiwaada ninyo. Paspas kana dang paspas, kanang pinakpaspas nga magakuan ka mag-slice. Bante ka ng mga chef. Mudayeg na po sila na ako ng mga viewers na harag kumukuan, panet. Lain po kayo. Humble ra, humble. Humble ra ta. Still. Kumasay, wata. Bisag pula ba nga nito? Kamatay kaya ko gilunod ng karne. Asa ko Andre? Wala pa makayang bukal. Sila ganiyag, aki-aki ang ipalunod. Ulo ninyo. Ayaw ginog og na si Dantoy kay si Dantoy manguha gina. Alangan, abi pa laman itakawatan. Awatig butong. Yung pagkagbutong. Dili. Muna ko pananghid. Nakikita ng tagiya. Ay followers man ang tag-iya, okay ra na. At least kay na-promote lang butong. Ug naman gani kuan, gusto pong mangawat, at least kabalos like unsay asa dapit ng adtuon. Maulo mo nang Panin lat ang baboy ala scored. Last card. Dili. Ni mura. kana siya. Kana si score daw. Alalayr na ako na siya. Okay. Ako gid yung luto gyud. Kabalo pang hinaw. Ako gikok. Ako gid Kana siya. alalayr na. Kokok. Kokok. Puro panglibak. Mao ni among mga spices, among mga ingredients. Tay bitsin, wa mo kabalo kung sa ning kuana. Bitsin na pero wa may lain ka kupitin siya gini bitsin. Aji mo to manggel. So pwede ra natin May promote. magnegosyo ta bits atong kupitin sa anong kuan. Kasi mo to. Mura pag kabalo kung si kuan sagol. Ang galuto may alalay na ko. Alalay na ko. Akong gipa take over ana ko. Take over. Kay Asa mo luwag? Tara, patong ang baril. kamuton ra mo guna mo na mga tugan mi ana. Oh, kay kabo may kubala. Ana ra mo guna mo. Asa bitong luwag? Baril? Una mi uy mangluto nang walay luwag. Kaya anduklon roy. Dili Tangal. pakita sila. Pakita po sila buyak. Kuan na ukay yak. Pakita sila ba gamit kamot. Ingon gahe.
Naghinog naman ni oh. Isa kung tanan nimo. Dwarf ni siya nga kuang kalabasa. Gagmayon ning kalabasa. Ano, true love waits mo ya. Oo, ulo wait. 10 years later. Nang madayla. 10 years later. 2 hours later. Sad life. Pila ka tuig di mo hinulat ni dito napunta sa Sipon, sipon. Laway. Laway. tuig yung hinulat niya dito pag inla na rin. True love waits. Ulo wait sila. 10 years later na. Gusto ko wala ko. Ulo wait ay man day kuyog. Lay may kiulat. 10 years later kay lahi naman ka. Uyog mo lakaw ni ate na. Gaulat kag 10 years. Ate, karakiya. Ikaw na kung nagpangitag lahi gyud ha. Loyal unta pero wa ra sa kon sa saktong tawo. Naman. Usik ra diyang pagkaloyal. Siya nga diarya. Mo ko tilaway na to umok na bag. Ilang taon raw niya gihikap. Oh, hinaw po, gikan ra ba ka nang ihi? Maluto ra ng kagaw. Wala pa og plano og paluto o luto na nato kay kaulan nun unya bisig ko ini gibug kaayo paki ako yung luto karon kay gutom naman ko nabilar mo ni gabi eh. Kinsay ga huyop bisig siga. Dili lang pasagdaanin mo ng gabagara way siga. Tawo. Gabantay gani ako galuto siya pag gabantay og kano sa muluto kay aron makukad na siya. Assistant pa kanako. Mura bang presidente na yung sekretary. Tilaw sa, tilaw. Naurot na lagi nun sa mga okay? Oh, tilaw sa, tilaw. Tilaw kay. Tilaw sa. Okay. Naman tamo tilaw palaw. Giunan ba? Tilaw na di, tilawin na. Tilaw na rin. Basta kala lagi, basta kusinero. Una Agam. lang luwag. Oh. Muna ron. Linulo din ko. Taklo bisa na. Ibutang sa nalo mo. Andir mo yan. Una siya, assistant Oh mo yak mo tagbutong yak. Kana butong? Kana ba? Kana ko ah. Anong siguro butong ana? So karon naman di kabutongan nilang buyas. Di na ni kawat kana ng tagtungod. Kawat gyapon kay di man kumusugot. Madahan og di masugot. Tilaw sa Paul. Palaman dili ta chef ko. Oh, chef ko. No to nga nagulapit sa bawt ni. Tilaw na rin. Lagi. Matay pag. Ikatulo pa nin ako tilaw. Pero pirming gitilaw ikatulo pa nani. Sis. Dalo ka. Dalo ka. Dalo dalo bangi ko. Dalo ko. Basta dalo yun. Yabo? Ay. Kung ikaw nung net taro ni yung bukton. Mga orange. Gamay lagi lang mo nagigoto mo pa isig sulog ako. Ako po nagigoto. Buutan na yung ko. Tao. Abdi ka kay trabaho ba? Bago pa idlo ng kuan, kanon, gutom. Isog kaya na. Siga na ng weapon nga. Gusto mo pag nauban. So mga wakwak, manamig luto. Lamig iko gilutoan. Of course ako giluto mo dahil ko sa kung kagalingon nilutoan no. Mo na mong niluto nga kuan. Sa lami, nakatila mo ikaw sa lami dili. Lami kayo. Ana ba? Makalimot ko sa pangalan. Nako ni dahang buto nga ato yang balhinanan og baka. Ang ako apod, niya na siya og dili ko na iyang butong, dili ko na yung lubi. So mga awat mi ani ron. Pero muduo sa tani iyang kaning dapita, iyan ning kalubinan. Kani yaks. Butong ne. See? Dali ra kay makawat ng butong. Pero di naman ni makawat kay nanangit naman tas iya. Sundan ko na ma. Buang, hindi. Palasok kay masig panugo ang mura ni si Bubo. Mura ni si Bubo ug si Titing kusog kay manugog inahan. Mamali tagbakad, dala sundan. Daan kay mangawat man taron. Kawat mo tagbutong. Aw. Gama dag kusara, pag-inla ani ro way unod magkutkut tag bagol. Set. Mayak, balikan pa ning mga usa ka semana. Usa ka semana usap makuan. Nagpunta ko na mo kung sumong balik. Kabuntag ko anak ko anang paon. Di sila mga ayo. Ikaw mo gusto hindi ko manghatag. Abi kay puti, abi kay kuan. Mura kuno ay tulo. Kasi pahisgot ana kay bakay karelasyon. Mulagi. Mulagi.
Welcome to my baka. Karon. Manog ba yung baka? Mga ganap ang sunang oh, mga awat og butong. Huy. Una nang wala kabul ka sandalan. Lah. Asa ka baka? Tara, okay. Aliwa pud kaayo. Asa man baka yung na to? Uban kay wa kabalo. Gidali. Oh, Kapag pas ni mo kao. Ya ra gid rako nana di ko para kumula. Gadali. I like the view, but you are my best view. Sa bita. Scorpions. Kita na mo sa mong bukid diri dapita. Oh, what a nice view. Muna layo kay Mignilakwan, balhin rag baka layo kay silang balay ini ngano mura wag way salig nilang kang kalibunan bitan ng ilang dapit sa balay, ilang kasagbutan. So pwede kinaon na ng iyang mga kuan di ay. Baka. Asa nang baka nimo? Tawag ka. Asa nang baka nimo ya? Kawat na to. Sa dapit ah. Inuupo ning kalaki. Unya asa man ang butong na imong giingon? Mo lagi gipadala-dala lagi kana kung sundang lagi. Baso na Kinarong ka. gayak, asa nang butong yak? Butong mo mga balay pagbaka butong. Kamatay po ikaw ba nagi. Mo ni lube? Atras na kayo. Manikbas ni. Sundang ko nang sundang, disarmahin na kay. Asa man ang butong Elmer? Patay. Disarmahin na kay nang isog. Wala pa namunga. Asa yung butong di mo makuha makita han eh. Ako ano yung baka roy? Wala sa pag-asa nang wala butong. Ikalublian ni Muhana wa man. Kita kay nang kuan sa guys no. Lungsod sa Sikihor. Sikihor. Lungsod ba din ako? Lungsod klaro ana. Ato na si Busa to kay mo butong. Wapuga ni lube asa man pang butong? Lube. Dadan! Abang. Kandi ba siguro na yung gitugway dili baka. Naiga po. May balo sa dinar din na taga bye-bye ni siya. Located at Larena Port. Ang gulbar. Dako di nga kahoy. Ha? Gabay lagi pero Asa man na yung bakang gingon? Kanding ba siguro na yung gitugway haan ni dili baka nanganang kanding oh. nari oh. Bala siya pangitan na yung baka wa nakitaan harik ko na yung gitugway. Asa naman na yung baka ro pugani po ilobi ng yang gingon. Asa man nakabutungan ani? Yate init kaayo na. Paibal yun. Ato minangagi nga wala me. Asya di na gid ni mao pero padayon di na gid ni mao. Pero sa gigyapon siya padayon Yung ka. milistao na sig adto ilang kabuyas kay para mamista nyo wa katultol sa dalan. Sa mga pagkilisang tao, sa mura mo lupit ko igo sa sintaan nyo sa araw kalimot og dalan. Ay tugya. Kamo na. Sa may ginanta ninyo. Kisa na. Ranji. Ay Si Ranji. kita mo baka. Si Ranji ug si Bobong daw na. Kita mo baka. Ay si David oh. David og si. Hindi ka nun dito. Nabalog pangita si Buya sa nayang baka. Nawala. Kanding ba siguro na yang gibuhian ani kay kanding ba na nakita na mo dire. Nay butong dinha. Nay lube. Lagi. Ano guay mig baka kay mangwa pa mig butong. Walay lube. Dari kebuyagan ka mata ka. Narang usaw gasolson. Yak. Te puno ng bakahan na. Ganihar man sinulat din he. Nabisi ka lang. Ini kisa nga tanan ganihar na ginulat nang wapo gani yang giong lube na balo pag ipangita na yang baka asa na yang baka rong itugway. Yak. Nakita ra? Taw suludan ng payag pasit na sulod. Ginitan. Magusa may media o may butong. Tanang malitad to. Tara. Diyan si Buyas. Hindi po na bitaw batong way bot di katultog dalan. Pat asa si Diyan Buyak. si Buyas. Wala ka nang tawanan na wala na. Pinaasa si Florante Squared. Buyak, tawo. Ha? Hindi ga. Pao ba mi? Padala pa migsun na kay mga butong apo ka butong yang gingon. Nabuang bilagoron sila. Jacket. Sakit-sakit galang ta kog TBR na. Anayon nakain lang po kog buang. Ay, barkada ang guna ni Buyak ste. Wala mi. Kabay ka tado kay. Oh, alas-dos na. Oh, butong mo ko, butong nga. Kita ng baka. Ha? Ano? Among guna ng baka oh. Ay Oh, oh. nabot mo na ng baka. Tuhad dumakan ni Ikuan ko. way. Ngano ako gigibutang na. Ikuan po guni nga papilo na na. Kano sa imo? Tawa Kay masarap masarap ko. eh. Karon lagi ko ito na to. Nya, wala man siya ito. Pwede ba ko taga secure mo ko? Kani siya. Ako abi no dugay kay gamis imo ni imo. Kriminal dai na. Wala pa
magusan duha ho. Kasi sa tag sumo na mga tao king na. Nadalag sundang. Okay, kung kakahoy na. Dala sa sundang ulit ko man kabutungan hanay diya. So mga wakwak, wata ka kuwag butong, wata ka kawat kay tampalason kay nang giban uban tagpabalin ng baka kay kuno nako ni butong mga hawat ug apel. Pag hinla wa man ay butong nakita, Nabagoy prank na makakuhag butong. prank. Pag Prank ka na suwate na ko og mora to end na to clip kay murag hapon na mong god. Wa ko kakagit over ng iyang butong biskan on mig butong, aga kaon mig lahing permiya ng ilang butong. So karon end na nato no. Ay di mo kalimot dito subscribe our channel ako ang channel no Malditong Squared og i-subscribe po na main channel na to Secure Viners og maora to guys no. Salamat mga wakwak.